Good morning sa tanan. Karon adlaw Domingo, moadto sa kauban sa akong bana, mobisitaon tungod kay nasakit, wa nay paglaom yang sakit, among bisitaon tuwa siya gibutang sa mga kanang puy-anan sa mga sakit nga wa nay pag-asa. So uban ko asa mi padong karong adlaw. Naghuwat nami sa train padong sa train station. Nagpaabot ko sa train padong sa train station kay kini nga among gibarugan mo ni ang train stop sa among lugar. So kuyugi ko ug uban ni sa ahong padungan nga mobisita kami sa kauban sa ahong bana nga nasakit in town. Nawanay paglaom ngayang sakit. Dugay na siya magtrabaho mo na among bisitaon. Tungod kay naay bago nga train station nga gitukod, maglakaw kami paingon sa main station nga bago nga gitukod. Maglakaw ta karon paingon sa bago nga train station Stuttgart 21. Ni ang syudad there is a Stuttgart. Domingo karon wayhan tao maglakaw. Og init ang panahon pero ang hangin tugnaw pastilan putos ta ani permi baga nga jacket. Also ist die dann schneller verrutschen oder ist dann etwas nang karon kay Domingo man ting pahuway, ting lakaw-lakaw, relax, lakaw-lakaw mo nang naka sa among paglakaw-lakaw paingon mi sa amigo sa ahong bana nga nagtrabaho mo jud bisitaon ka dugay na jud nga wa na sila mo trabaho tungod sa iyang sakit nga milagro na maka paadyo or basta kay naanay tagal ba manang among bisitaon siya kay wa man may time glayang adlaw Domingo raman. Mao na ni ang ilang train station there is a Stuttgart city. Karon na ang among train nga gipaabot padong sa among destination, padong sa among bisitahon. Morning train among sakyan karon.
Yeah. Karon, padong na may manguli. Human may visit sa iyang kauban. Going home na. Baro may stop. Super fast train. Okay. Train is done. Back to Stuttgart. Muli nami kumano visit sa iyang amiga. Manguli nami gikan mi ni bisita sa among amiga sa iyang lipuy-an na kanang mga naisakit nga wa nay paglaom. Kung ni visit manguli mi paingon sa syudad. Manguli nami sa among bahay karon.